Mahayag ni City Economics Enterprise Office Manager Potsolo Melendres nga gikatakta mag-operate na ang 20 ka mga CCTV cameras sulod sa Tagum City Public Market sa dili pa maabot ang piyesta sa Dakbayan. Nanatay CCTV diya sa palengke nga iya sa gobyerno yun. Kung siguro hopefully before fiesta mag-operate. Sumala ni Melendres nga nataod na mga kameras sa naglaing-laing area sa wet section sulod sa palengke o gibutang ang mga monitor niini sulod sa ilang buhatan sa tumong nga mabantayan ang tanang lihok sulod sa merkado. Hilabi na ang mga insidente sa pagpangawat, pagpanikas o mga mangunguot. Kung naa sila'y pagduda sa ilang gipalit, pwede yun sila kaayo mo reklamo dito sa tuwang mga inspectors, sa tuwang CSU. And then kung sa timbang, nakapuntay tulo ka timbangan ng bayan. Gusto nila i-reway, aron makita nila kung tama ba ang timbang, ilag yung i-reway. Kahinumduman sa miaging simana, adto na insidente sa pagpangawat sulod sa palengke nga nakuha ng CCTV nga gipanag-iyahan sa stall owner. Rason nga wala kini nadakpan, sanay ulahin na kini nabantayan sa dihang gi-review ang video. Dugang ni Melendres nga nagsugod ng ilang buhatan sa umaabot nga pista sa siyudad sa Tagum karong Nobyembre 23. Pinaagi sa adlaw-adlaw nga pagpanglimpyo sa palengke. Gi-repair ang kinahanglang ayuhon aron mahimong hapsay og hamugaway alang sa pagdagsa sa mga mamalitay. So always may nagapanlimpyo and then katong mga dapat i-repair na po namo. So dili man siya tanan but nag-repair na mi. And then katong hangyo usab ni Melendres sa mga mamalitay nga adunay reklamo nga sa ilang opisina ipaabot og dili sa social media. Kung hangyo unta diri sa tuang mga personahe mo reklamo dili sa social media. Sa pagkakaroon nagpasalamat si Potsolo sa ni balik ng abundang supply sa isda sa merkado. Kini usab ang rason nga mas ubos ang presyo sa isda sa Tagum City Public Market ikumpara sa ubang lugar. Para malami ang ngisi, magsanton vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Larsanyol X